Ang paghatag og ikapulo, pagtulunan kini siya sa Biblia. Pagtulunan ba kini nga gitudlo sa Biblia alang sa mga Gentile Christian? Mao ni usa sa mga importante mga higalang topic nga ato karong pagapapalandungan, pero sa dili pa mga higala atong gipadangat ang ato ang mga pagpasalamat ngadto sa tanan nga magapatalingog kanato karon ining orasa saka hapunon adlaw karon mga higalang Huwebes. Pizza unsa naman tarong pizza ha? Pizza 5 madita karon sa bulan sa December 2024. So dili na sad madugay mga higala. Mubiya nasad kita ni ining maong numero sa tuig. Unya mupasulod na ta mga higala ngadto sa 2025, no? So karon ini higayon na atong makita mga higala nga kung moadto ta karon dito sa YouTube, sa mga Facebook, no, mga post diha sa Facebook, sa YouTube, no, kining mga video diha labi na sa TikTok. Ang sagad natong madungog yun dito mga higala mao kining mga isyu mahitungod sa politika, no, politika gyud na kanunay atong madungog karon. Pero natambakan na mga higala usay gani mga higala bisag ako himutang maimpluwensyahan ta diha ni ana tungod kay wala gisad na, no, nga bisan kita mga higala o usa lang ta ka ordinaryo nga lumulupyo, pero pag abot sa politikanhon nga aspeto maigsoon sa kinabuhi nato musugot gitag sa dili makaingon gyud ta nga epektado kita kay kani magong naa sa panggobyerno manggod mga higala. Mura ba ni sila og mauni sila ang ikapanag-ing nato mga higala ba sa kinibitawng nagsakay kag eroplano nya kana silang naa diha sa panggamhanan, makonsider nato na nga mao na sila ang gitawag piloto. So kung ikaw usa lang ka pasahero sa maong naglupad nga eroplano, dili gyud ka makaingon sa imong kaugalingon nga bahala na mo diha ang mga pilotuha mo diha og binuangan ninyo og timon kining lupad sa eroplano. Total di bitaw ni akong eroplano, dili ka makasulti ana. Kay kung makras ang eroplano niya pasahero ka, apil man kagkabungkag mausab ni mga higala sa atong nasod. So say kita mayuta nga di man ta nga mag-apil-apil ana di man ta politiko, pero epektado ta oy ug unsay mahitabo sa atong nasod. Pero mga higala bisan tuod kon importante kay na, pero musugot sa dili mga higala temporaryo ra gyud hinuon pod na. So ang kana mga higala kuan man na sa importante man na, pero dili mahimo nga magpaepekto ta diha ni ana nga murag makalimot na lang hinuon ta Ginoo aning kahimtanga tungod ani sige kanunay paminaw aning mga komentarista, mga vlogger nga makaingon pug ka og sakto ang ilang mga gibuhian nga mga statement pag pambatikos sa mga anaa diha sa pwesto o anaa diha sa gahom, no? Pero ang Biblia mga higala nagtambag magid nato, no, nga kita mga igsoon kinahanglan nga kita nga mga lumulupyo niining maong kuan atong iampo na lang na sila, no, magampo na lang tas Ginoo kay wa man tay mahimo ana mga higala og di man sad na maapil-apil ta diha, di man sad na dungog ng ato ang siguro kung maapil tag mga rally-rally labi na bitaw karon mga higala nga wala ato nang nakita nga ang Iglesia ni Cristo bitaw mi pakita na mga higala o kanabang reaction ba nga mao lagi na magrally na pud sad sila, no? So mo na nga ang ato gid diri is magampo na lang gid siguro ta, pero di na to kalimtan mga higala ang Ginoo. So kaganina
Atong intro kaganina may kalabutan man ni sa ikapulo. Pero sa di pa ta mo patighulog dito, ato sa diang gipadangat ang ato ang mga kinasing-kasing nga pagpangumusta. Taod-taod ta mga higala nga wala ta maka wali diri mga higala sa social media. Kay murag na abtan gid ta mga higala ba nga kani bitawng gitawag og kakapoy gid mga higala sa ato ang mga giatubang nga mga buluhaton, no? So ang ato karong topic mga higala atong gikuanan kini maigsuon nga kining gipatuman sa mga kaiglesiyahan kining paghatag sa tithes and offering. Unsa man ni siya? Kamanduan o kasuguan ba gyud ni sa Ginoo nga gihatag nganha sa gitawag og Christian Gentiles? Actually mga higala, kini nasulat og napatik ni bala ang kasulatan sa mga Jewish people, no? Sa mga Jewish mga isuon sa katilingban ni Israel. Pero kinahanglang masabtan nato na nga pag-abot ni Kristo may isuon, dili ka makadungog nga si Kristo nagsugo nga ipadayo ang paghatag og tithes and offering. Unya, di po ka kabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ingon nga ayaw mo paghatag. Now, ato rong teksto may igsuon, basahon nato ang Mateo kapitulo 23, bersikulo 23. Og mao kini mga higala ang atong mabasa diri ang stand ni Kristo about sa mga isyong sama niini. Matod pa niya dinhi, kaalautan nga na kaninyo nga mga iskriba ug mga presyo, mga tigpakaaron ingnon, kay kamo nagabayad sa ikapulo, sa herbabuena, ug sa anis, ug sa kumino, ug nagalatagaw, ug nagalaktaw sa labing bugat nga mga butang sa balaod. Ang paghukom, ang kaluoy, ug ang pagtuo, kini sila kinahanglan nga inyong buhaton ug dili magbiya sa usa sa mga usa nga wala nagabuhat. So ato sa ta sa pagpangamuyo, amahan mo nga langit nun, ikaw magapanalangin sa imong mga pulo nga karon amo Ginoong Dios nga hatagan og higayon sa pagpamalandong, gamita Ginoo kining imong ubos nga sulugon ug alagad sa pagpasabot ni ini Ginoo. Dalaygon kay ka sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo manluluwas og Ginoo. Amen. Now, nahagit ko mga higala sa paghisgot ini nga topic kay dunay daghan kaayo kong na kuan mga higala nasagap pod nga mga kuan sa TikTok nga nag-expose gyud mga higala nga ang paghatag sa tithes and offering nga nagsugod mga higala dito sa Genesis chapter 14 mahitungod mga igsuon kang Abraham ug kang Melkisedek. Unya dayon gipalahos mga higala ngadto sa mga kasuguan paabot kang Moses, dayon ning diretso maigsuon padulo ngadto sa Book of Hebrew, sa Hebrehanon. Now gikinahanglang masabtan nato mga higala nga kani mga igsong paghatag sa ikapulo matawag nato nga usa kini kabuhat sa pagtuo. Gitawag kini mga higala og usa ka voluntaryo nga aksyon ni Abraham sa diyang iyang gikatagbo kon atong balikan og tan-aw mga higala ang nahitabo sa panahon mga igsuon ni Abraham. Karon padulong ta mga higala nga ngadto na sa panahon ni Moses, ang mga Israelinhon, ang mga kaliwat ni Jacob mga igsuon nga gitawag og Israel, nahimong usa ka lehitimo nga kamanduan o kasuguan sa katilingban Israel o kini mga igsoon giimplementar og legal nga gipatuman sa nga balaod nun ngadtos ilang kaliwatan. Pero ini nga panahon mga higala, ang mga katawhang hintil sa palibot walay labot kay kini mga igsoon nga kamanduan eksklusibo lang ni kaliwatan ni Abraham kinsa nga giila nga bugtong katawhan sa Dios sa maong kapanahonan. Now, gikan mga igsuon kang Moses mga igsuon, hangtod ngadto kang Malakay, mabasa nimo mga igsuon ang mga promisa nga ang Dios nagasaad nga sila nga nagamatinud-anon sa paghatag sa ilang ikapulo og mga halad, bubuan sa Dios sa mga panalangin nga wala nay igo pang kabutangan.
ug mao na gisulti manghigala sa Malakias 3:10. So og dito mga igsoon sa atong makita sa Deuteronomio kapitulo 28 magsugod kag 1 manghigala padulong sa bersikulo 15, gisulti sa Dios dito ang mga panalangin sa mga taong Israelinhon, sa mga taong kaliwat mga higala ni Jacob, no? Kung unsa mga igsuon ang mga panalangin nga gisaad sa Ginoo ngadto kanila nga nagasunod sa kabalawranan nga gihatag sa Dios ngadto kang Moses sa bukid sa Sinai. So mao ni mga igsoon na atong makita. So atong gisamari kana kung kayta nagbasa sa Bible kabalota sa tibuok nga istorya diha ni ana. Pero mga igsoon sa dihang miabot mga igsoon ngadto kang Kristo, paabot na ta ngadto kay Kristo, atong nakita mga igsoon sa atong gibasa sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 23 nga atong utrohon kini sa pagbasa sa atong kaugalingong lingwahe nga masabtan kay nato mga igsoon nga mga Pilipinong Bisaya, no? Na ang gisulti sa Ginoo dinhi usa ka bersikulo diri ang mga igsoon ang atong gibasa nga miingon si Ginoong Hesukristo, kaalautan nga na kaninyo nga mga iskriba ug mga presyo, mga tigpakaaron ingnon. So ang giingon niya maigsoon ang pinaka-intro sa mga bersikulo, nagisgot siya mahitungod sa mga iskriba ug mga presyo nga matud pa niya alaot kamo. Wala sila mga higala na himong alaot tungod kay naghatag sila ikapulo. Ato lang tiwasog basa. Kay kamo nagabayad sa ikapulo sa hirbaboy na og sa anis og sa kumino og nagalaktaw sa labing bugat nga mga butang sa balaod, ang paghukom, ang kaluoy ug ang pagtuo. Kini sila kinahanglan nga inyong buhaton og dili pagagbiya sa usa nga wala nagabuhat. So kining mga igsuon nga tinor sa istorya ni Kristo Jesus ato maigsuon mapamalandungan nga sila mga higala nga mga presyo ug mga eskriba matinud-anon nga nagahatag ug nagabayad sa ilang tithes and offering, pero nakaplagan sa Ginoo sila nga mga tigpakaron ingnon. So nganong tigpakaron ingnon sila? Nahimo silang tigpakaron ingnon dili tungod kay sila naghatag sa ilang tithes and offering, kundi naghimo silang tigpakaron ingnon tungod mga igsuon kay maoratoy ilang gisaligan. Naara sila dito gatuyok-tuyok, pero maigsuon wala na nila buhata kuno. Unsa man di ang pinakadako maigsuon nga unod sa balaod. Matud pa niya diri ang paghukom. Oh, ang paghukom. Una sa tanan ang paghukom, ikaduha. Okay, atrasan sa nato ha. Miingon siya nga kamo nagmatinud-anon sa paghatag sa inyong mga kanibang nagabayad kamo sa inyong ikapulo sa hirbaboy na ug sa anis ug sa kumino. Unsay sunod, og naglaktaw sa labing bugat ha. So importante maigsoon kabaw-an nato nga unsa man ang labing bugat nga unod sa balaod sa Dios. Ingon pa niya matud pa niya ang paghukom, ang kaluoy ug ang pagtuo. Insa diri kini sila kinahanglan nga inyong buhaton og dili magbiya sa usa nga wala nagabuhat. So unsay gisgutan diri maigsoon nga mabugat mga isuon nga bahin sa balaod? Mao ang una, paghukom; ikaduha mga igsuon ang kaluoy; ikatulo, mao mga igsuon ang pagtuo. So dinini ini mga igsuon nga bahin sa kasulatan nga atong nagibasa. So atong nasabtan nga ang ikapulo, pag-abot sa ikapulo, si Kristo maigsoon neutral siya diha ni ana. Oh, neutral siya. So ang ato karon diri maigsoon nakita nga si Kristo wala siya nagsaway, wa siya nagsugo nga ayaw mughatag og ikapulo, wa sad siya maigsoon nagsugo nga ayaw na mughatag. Neutral siya pag-abot maigsoon sa ikapulo sa iyang panahon sa pagpadayag na niya dinhi sa kalibutan. So atong nakita diri maigsoon diha niini atong nakita ang negative side nga sila gitawag ni Kristo nga mga hipokrito. Nganong nga hipokrito man? Kay sila maigsuon sa ilang pagtudlo sa mga tao, nagtuyok-tuyok ra gyud sila maigsuon, mahitungod maigsuon sa paghatag og ikapulo. Kung atong tan-awon maigsuon karon sa atong kapanahunan, mga igsuon,
naingon ani ang atong simbahan. Ang mga kasimbahanan maigsoon nagtuyok-tuyok ra gid gikan sa Sunday school paingon maigsoon sa divine service, nagtuyok-tuyok ra gid maigsoon mahitungod sa paghisgot nga ang tao kinahanglang matinud-anon sa paghatag sa iyang ikapulo. So, wala pasabot diri maigsoon nga nahimong hipokrito. Ngano man, unsa man diay mga igsoon ang atong nakita diri, ang teaching ni Kristo dinhi mao ang positive side, mao ang unsa kuno hustisya, kaluoy ug pagtuo. So ang ikapulo maigsoon diha, dili nimo makita nga si Kristo maigsoon nagpursige nga hatag mong ikapulo. So neutral siya diha. Wala siya moingon nga tinunglo mo kung maghatag mong ikapulo. Wa pud siya moingon nga tinunglo mo ug di mo muhatag. Si Kristo neutral diha. So ako maigsoon pag abot ini nga sitwasyon sa teaching is neutral sabta dira. No? Wala ako maigsoon wa ko nagisgot pud og ikapulo mahitungod sa amo ang simbahan mo nagisgot anang mga ikapulo. Karon arita diri sa pinakabug-at nga isyu nga gisulti mang igsoon ni Kristo diri. Unsa man diri? Una maigsoon atong nakita diri kaning gitawag og justice or hustisya o paghukom. Now dinhi maigsoon, musulod dinhi maigsoon ang gitawag maigsoon og kaluwasan. So sa atong gibasa diri ang pinakadako maigsoon nga ang pinakabug-at maigsoon nga mga butang sa balaod mao ang paghukom. Now unsa man ning paghukom? Diha mo nga igsoon musulod ang salbisyon. Kita nahibalo maigsoon nga si Kristo usa ka maghukom. O sa iyang pagka maghukom maigsoon, walay bisan kinsang tao nga makaipsot gikan sa iyang paghukom. Kung ikaw nakadawat ni Kristo, iya kang hukman maigsoon nga lumulupyo sa langit. Kung wala nimo gidawat si Kristo, iya kang hukman ingon nga sinilutan sa linaw nga kalayo sa impierno. Mao ra magidna. No? So, dinhi ato makita maigsoon nga sa hustisya sa Dios, iyang gipakita klaro nga kung imong basahon maigsoon ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8, gipadayag sa Dios ang gidak-on siyang paghigugma. Diha mosulod maigsoon mo na nga mayon nga diha sa gitawag og justice mosulod gyud maigsoon ang salvation. Ngano man kaya ang salvation maigsoon nagsumikad na sa gugma sa Dios. Mo bitaw nang mabasa nimo sa Roma 5:8, gay gipadayag sa Dios ang gidak-on siyang paghigugma nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. So unsa may kahimuan maigsoon sa sakripisyong kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Aron maigsoon ikaw ug ako makaangkon ta maigsoon sa pagkahininluan o pagkalimpyo gikan sa atong kinabuhing nagkabulingit sa sala, pinaagi maigsoon sa pagsalig o pagdawat nato nga si Kristo lang maigsoon ang bugtong namatay sa krus aron ikaw ug ako mapasaylo sa atong nga sala sa diyang dawaton nato siya nga atong manluluwas o Ginoo. Mo na diha mosulod ang gugma sa Ginoo diha maigsoon. Mo nang hustisya gitawag ang hustisya naa diha ang gugma kay diha sa gugma maigsoon napadayag ang kaluwasan ni Kristo. Mo nang ingon bitaw diha maigsoon sa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaaging gihatag niya ang anak nga bugtong aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, dili maimpirno. Apan adunay nay kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana nga numan kay ang Dios maigsoon, ang Dios nga Amahan sa iyang pagkamaghuhukom dili niya ikalimod mga igsoon nga siya usab gugma. Apan hustisya man siya. Kaning duha ka butang matawag natong problema. Ngano man? Kay kung maingon ta nga ang Dios gugma, meaning dili niya silutan ang tao, kay gugma man siya. Unya diha nagka-built-in pod maigsuon baya diha sa mao nga bahin kana pong mercy kanang kaluoy, no? No, maluluyon sad ang Dios. Pero maigsuon tungod kay hustisya man siya, bisan kinsa maigsuon nga mulapas sa boundary sa iyang gugma, kung mulapas ka sa boundary sa iyang gugma, dili na maigsuon kaluoy o gugma pa. Unsa naman na mugawas diya maigsoon ang iyang hustisya, ang iyang pagkamaghuhukom. Kay bisan kinsa mga higala nga moabusar sa iyang pagkamaluluyon og siyang gugma, mga igsuon masugamak
sa hukom sa silot nga mao maigsoon ang usa kakamot sa hustisya. Kay ang hustisya mura maigsoon og tawo nga simpre nga nay duha ka kamot. Ang pikas kaluoy, ang pikas maigsoon silot. Mauna maigsoon ang gugma, no? Mauna ang hustisya. So gisulbad niya maigsoon kining maong problema sa iya maigsoon nga gugma og sa iyang hustisya, gisulbad di pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak dito sa krus sa Kalbaryo gisilutan. Ang tanan natong mga sala, mga igsoon, ang tanang silot sa atong sala dito sa kalayo sa impierno, gidala sa iyang bugtong anak dito sa krus sa Kalbaryo. Ikaw ug ako untay angay silutan, pero si Kristo nagdupa sa krus sa Kalbaryo, gipas-an niya ang atong mga sala. Mao nang si Kristo gitawag siyang manluluwas. Mo bitaw ni ingon si Kristo, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Di atong oras sa pagsulti niya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Mitalikod ang Dios nga amahan, mga igsuon kaniya sa iyang pagkasinilutan, dili tungod kay si Kristo Jesus nakasala, kundi iyang gitalikdan iyang bugtong pinalanggang anak tungod og alang sa atong mga sala. Mao na maigsoon sa diyang si Kristo, natapos na. Natapos na yung sakripisyo sa krus sa Kalbaryo. Ug unya maigsoon, mitugyan sa isang espiritu, unya miduko siyang ulo ug siya namatay. Sa pag-ingon niya maigsoon, natapos na. Buti pasabot ang buhat sa kaluwasan, natapos na ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ang ato lang buhaton maigsoon nga dawaton lang gyud nato si Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas og Ginoo. Tapos ang tanan. Sa ding dawaton nato si Kristo Jesus, niingon ang Roma kapitulo 4 bersikulo 7 ug 8, bulahan ang tao kinsang kadaotan gipasaylo na o kinsang mga sala gikalimtan na sa Dios. Bulahan ang tao kinsang mga daotan dili na hinumduman sa Dios. Mo ni gisulti magisuon. So mo ni ato makita diri ingon si Kristo nga inyong gi salikway ang hustisya. Ikaduha nga atong isgutan diri migsuon kanang pulong mercy. Ang mercy migsuon nakalangkob na sa gugma, di ba? So unsa maning mercy? Ang mercy may igsoon kung atong tan-aw, nakita nato na diya sa Roma kapitulo 9 bersikulo 14 hangtod na sa 16 nagrelate na mahitungod sa gugma. Unya sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 7 nag-ingon siya bulahan ang mga maluluyon kay sila magadawat og kaluoy. So Mateo 9 ug 13 nagisgot pud si Ginoong Hesukristo dito nga wala ko nagkinahanglan sa mga halad og sakripisyo, kay ang Dios ko noon sa iyang gikinahanglan mao maigsuon ang kaluoy. Oh, kaluoy. Mga igsuon manggod, kung kita nakapokus lang ta kanunay maigsuon sa mga material nga mga butang, mahimutang madaog-daogon sa katawhan. Mo nang gikinahanglan sa Dios maigsuon ang balanse. Now kung mayon itag mercy maigsuon, mayon itag mercy, natural na adiha ang blessing. Kaya ang Dios maigsoon kung ikaw nahimo kang anak sa Dios, ang plano gid sa Dios iya gyud kang panalanginan. Karon, kung ikaw panalanginan sa Ginoo, direta magisgutan natin ng panalangin ha. No? Ang panalangin sa Dios mga igsuon, nagaabot ng panalangin sa Dios mga igsuon diha nimo una-una sa tanan sa diha nga nagpuyo o nagkinabuhi kas kaluoy. So sa diha nga naluwas ka, nadawat na nimo si Kristo nga imong manuluwas og Ginoo. Subuti pasabot anak na ka sa Dios. So ning-ingon diri mangisun itudlo ang kaluoy. Di ba? Unsa may pinakadako nga bug-at maigsuon nga butang sa balaod, ingon siya paghukom, unsay sunod og kaluoy. So gikinahanglan maigsuon itudlo nato ng kaluoy. Kay diha sa kaluoy maigsuon mosulod ang panalangin. Mo na nga ikaw sa diha nga mudawat na ka kang Kristo, nahimo na kang anak sa Dios, nakasabot na ka nga di lang ka maimpirno, ang mosunod ana maigsuon panalangin, blessing. Ngano man, kay sa diha maigsuon nga nasabtan nimo nga ikaw di gikaluy-an sa Ginoo, kun ikaw usa ka katawo nga nakasabot sa kaluwasan, nakasabot ka nga di na ka maimpirno, mga igsuon maluoy gyud kas buluhaton sa Dios. Mo na nga ang pastor, ikaw tao Kristohanon, kun ikaw nakasabot ka sa kaluwasan, maluoy ka maigsuon kang Kristo. Kung maluoy ka kang Kristo, maluoy ka sa iglesia, maluoy ka sa pastor, maluoy ka siyang pamilya. Mao na maigsuon dili na kinahanglan ang pastor mangugat pa og tudlo mahitungod sa tithes and offering. Di na importante nga ang pastor magsigigwali og tithes and offering. Ikaw mismo nga nakadawat sa kaluwasan, voluntaryo ka
nga muhatag sa insay anaa kanimo financially, muhatag ka maigsoon nga dili na nimo na paabuton pa nga sigihan kag kasaba sa imong pastor. Muhatag kagayod. Unsa may basihanan na nimo sa imong paghatag maigsoon kay para panalanginan ka. Ato ta maigsoon sa balaang kasulatan. Atong mabasa mga higala diha sa ikaduhang Korinto, no? Sa ikaduhang Korinto mao kini ang atong mabasa mga higala. No? So sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 maigsoon, ingon pa diha dire. Dihiri maigsoon musulod ang kining gitawag og maigsoon og blessing sa mercy. Na unsa maning mercy? So, ikaw kung nakadawat ka sa Ginoo, di nahibalo na ka di ka mo adto sa impierno, so magkinabuhi ka sa kaluoy. Kaluy-an nimo si Kristo. Kaluy-an nimo ang iglesia. Kaluy-an nimo ang sulugoon sa Ginoo. Unsa na may atong mabasa dire? Ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 6 ug bersikulo 7 matud pa dire. Apan ako mag-ingon niini, siya nga nagapugas sa kanihit, magaani usab sa kanihit, ug siya nga nagapugas sa madagayaon, magaani usab nga madagayaon. Bersikulo 7. Ang matag tao sumala sa gitinguha niya diha sa iyang kasing-kasing, og sa ingon tuguti siya nga maghatag og dili magabagutbot o sa pinugos, kay ang Dios mahigugmaon sa usa ka malipayon nga naghatag. So atong nakita diri maigsuon, ang tao di ay maigsuon nga nakasabot pag-ay sa kaluwasan, magkinabuhi sa kaluoy. Unsa kuno? Magpugas siya maigsuon sa Ginoo. Og ang iyang pugas dili ginagmay, dinaghan, sumala sa iyang kakayahan. Og maghatag siya dili kay napugos, kun dili nagahatag siya maigsuon nga inubanan sa kalipay. Dili man ang tao maigsuon mahimong malipayon kung gipugos siya. So kung ikaw nagahatag maigsuon sa kanihit, nandi magaani kag kanihit. Karon unsa man maigsuon ang realidad sa tao. Kitabi unsa man gyud kuno ang atong gusto dire. Gusto ta nga makadawat og panalangin sa Ginoo nga bulto. Gusto sa Dios nga makadawat ta gikan sa kamot sa Dios og daghang panalangin. So unsay gisulti maigsoon sa balang kasulatan, kung gusto ka og daghang panalangin, di magpugas pugag daghang panalangin. Karon unsa man maigsoon ang ekspresyon ni Kristo. Balik ta nga to kay Kristo. Unsa may gisulti ni Ginoong Hesukristo maigsoon, mahitungod ining ikapulo. Ato ta sa ikapulo. Unsa may gisulti sa Ginoo mahitungod ining ikapulo. Daghan may mga tawo maigsoon gyud nga labi na ning mga pastor gyud pod in town maigsoon, ikapulo ra gyud na ilang gipangayo. Na unsa may giingon ni Ginoong Hesukristo maigsoon mahitungod aning paghatag og ikapulo. Matud pa niya sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 1. Ingon siya, pagmatngon nga kamo dili maghimo sa inyong mga limos at tubangan sa mga tao aron makita nila tingali unya og kamo walay ganti sa inyong amahan nga anaa sa langit. Ingon siya sa bersikulo 2, busa sa diha nga ikaw magahimo sa imong paglimos, ayaw pagpatingog og trumpeta sa atubangan mo, ingon sa gihimo sa mga tigpakaron ingnon diha sa mga sinagoga o diha sa kadalanan aron sila makabaton og himaya sa mga tao sa pagkatinuod ako magaingon nga kaninyo sila nagabato na sa ilang ganti. Now kaya pangutan na maigsoon, kinsa maning giingon diri nga ayaw mo pagpanag-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Ang atong ibasa maigsoon kaganina sa Mateo kapitulo 23 maigsoon, ang mga tigpakaron ingnon katong mga Parisiyo og mga eskriba nga naghatag og sa ilang ikapulo, nga di ay sila maigsoon sa ilang panahon maghatag sa ilang ikapulo, magpatingog pagtrumpeta aron mahibaw-an nga naghatag sila sa ilang ikapulo. Ingon si Kristo, mga tigpakaron ingnon. Karon dinhi sa tong gibasa maigsoon, ang ikapulo gitawag sa Dios maigsoon og limos. Si Kristo maigsoon, pasultihon nimo sa ikapulo, limos. Pero maigsoon sa tong gibasa maigsoon sa ikaduhang Korinto kapitulo
9 bersikulo 6 ug bersikulo 7 unsay gisulti didto? Ang magpugas og jutay magaani og jutay, ang magapugas og daghan magaani og daghan. So dili maigsoon atong nakita nga lahi kaayo ang teaching maigsoon sa Old Testament ug ang teaching maigsoon dinhi maigsoon sa New Testament. Ang teaching maigsoon sa New Testament dili maigsoon nagbutag og numero. Ang gisulti diri maigsoon padaghanay. Magpugas kag jutay, ani kag jutay. Magpugas kag daghan, mag-ani kag daghan. Mo ni demigson imo una-unaon kung nasabtan ni nato nga mga nakadawat sa kaluoy sa Ginoo, kita maglumbaay pag hinatagay og dinaghan sa Ginoo. Mao na nga kung maghatag og daghan, mga igsoon ang Kristohanon, dali kay madato. Oh. Pero may ko nga pastor, ang akong kaya mang ihatag pastor, ikapulo raman. Eh di way problema. Imo man na. Wa man pud ang Ginoo nagsulti nga. Wa man pud nagsulti si Kristo nga sayop nang maghatag og ikapulo. Wa pud siya nagsugo nga ayaw maghatag ikapulo, neutral siya diha. Pero ang ako lang nakita ba maigsoon, mas maayo nang maghatag tag dinaghan. No. Kay mo may giingon sa balaang kasulatan, ang magpugas og daghan, magaanig daghan. Lisod pud maigsoon nagpugas ka maigsoon og mais nga balig isa ka salmon, muani ka maigsoon og usa ka musanggi ka maigsoon og usa ka kuan, usa ka kamaligan, kamalig, mo sa bukid maigsoon kamalig, no? So di po na maigsoon mo na diya nga sa mercy kanang gisulti sa Mateo kapitulo 23:23 maigsoon, kanang pulong mercy naa diha mosulod ang pagkamaghihatagon. Kay ang yawi sa panalangin sa Dios maigsoon kana ang pagkamaghihatagon. Nya gisulti ni Kristo maigsoon diha sa Mateo kapitulo 6 ang ikapulo limos. Limos ra kuno. Naubar ba ni maigsoon sukuro pag inon sila nga ikapulo limos. Dili beta supak sa ikapulo. Pero ako maigsoon makaingon ko nga gamay ra man na kay limos ra magud na ingon si Kristo. Kisa may tuntuhan. Si Kristo o kining mga tao maigsoon. So siguro kung ang imong kaya ikapulo ra, aw di way problema, imuha na. No. Ang ikatulo maigsoon nga gisgutan sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 23, ang ikatulo maigsoon nga pinakadako, mga igsoon og pinakabug-at nga unod sa balaod sa Dios nga gihatag mao ang pagtuo. Oh, pagtuo. Nga naman kay walay dili nimo mahimo ning tanan kung wala ang pagtuo. Mo na nga wa naman tay oras maigsoon pag-discuss may pagtuo, sige naman ta kadungogan ng pagtuo. Ang pagtuo maigsoon wala na nagpasabot nga ang pagtuo magpuyo ay raka. Ang tinuod mga igsoon nga mensahe sa pagtuo usa kini ka kinaiya mga igsoon nga diin magduot sa usa ka tawo nga mahimo siyang manggibuhaton o kugihan kaayo. Hinumdumi nga naluwas ta mga igsoon pinagi sa pagtuo. Dili pinagi sa buhat. Pero hinumdumi nga kung magisgot tag kaluwasan mga igsoon, magisgot gani tag kaluwasan walay labot gyud imong buhat kay di gyud makaluwas ang imong binuhatan. Pero human nimo pagkadawat maigsoon sa kaluwasan, ang pagtuo mga igsoon gikinahanglan butangan nimo kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran na mao maigsoon ang gitawag pagka masinugtanon. Kay ang pagka masinugtanon nimo mga igsoon diha sa pagtuo nga imong nabatnan, mao kini mga igsoon ang nagapamatuod nga takos og angayan ka nga mudawat sa mga ganti maigsoon sa kinabuhi. Mao na nga ang pagtuo maigsoon ingon si Kristo. Sa diha maigsoon nga ang iyahang ang iya bitaw maigsoon nga mga tinun-an matud pa niya pag-istorya. Ginoo, tan-awa ra gud ang kahoy nga igira nga imong gitunglo nalaya gikan sa iyang udlutan padulong sa mga gamot. Unsay sulti ni Kristo, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, kung kamo adunay pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makahimo kamo sa pagsugo niining bukid nga mabalhin ngadto sa dagat. Unsa may buti pasabot day mga igsuon ni Ginoong Hesukristo sa pagsulti anang pulong pagtuo. Ang pagtuo mga igsoon human nga nakadawat ka sa kaluwasan nga way labot binuhatan, ang pagtuo mga igsoon gikinahanglan imong pamatud-an nga ang Dios walay butang nga dili mahimo kung ikaw adunay pagtuo. Nahinumdum mo sa diha nga si Kristo mga igsoon ug ang iyang mga tinun-an nagsakay sa usa ka sakayan.
Og ang sakayan gikuso-kuso na sa kusog kaayo mga igsuon nga unos, og hapit na matabunan mga igsuon sa dagko nga mga balod. Ang mga tinun-an mga igsuon, miadto miduol kang Kristo Jesus, inubanan ang tumang kahadlok og miingon, Ginoo, Ginoo, pagmata, mga matay na kita niini. Mibakod si Ginoong Hesus Kristo maigsoon og miingon siya ngadto kanila. Sa diha nga human iyang gibadlong maigsoon ang hangin ug unya milurang maigsoon ang hangin ug mibanos ang kalinaw, miundang ang mga balod minsa. Hain man pagka inyo sa pagsulti. Nganong nanghadlok kamo? Pagkadyutay sa inyong pagtuo. Pagkawala ninyo ipagtuo, matod pa ni Ginoong Hesukristo, dito ta maigsuon unsa day hitsura sa pagtuo. Atong isa maray maigsuon, mas nindot nang magsulti tag puros biblikal. Unsa may nahitabo maigsuon ni Job? Dito na putak ang Job. Kung kamo nagbasa sa Biblia mga igsuon, siguro pamilyar ninyo mga igsuon ang istorya sa kinabuhi ni Job sa Old Testament. Si Job mga igsuon, gidayeg o gipasigarbo sa Dios ngadto sa kaaway nga mao si Satanas. Di ba miingon si ang Dios ngadto kang Satanas, di sa magagikan. Miingon de Satanas, gikan pa ako sa pagngadto og nganhi og sa pagsaka og pagkanaog. Ingon din ang Dios, nakita ba nimo si Job nga akong alagad? Walay ingon kaniya kamatarong sa ibabaw sa yuta. Abi niya maigsoon, gipasigarbo sa Dios si Job nga pinakamatarong. Meaning maigsoon si Job dunay pagtuo, matinuohon, masinugtanon. O kamatuoran niya na maigsoon nga si Job sa tanan nga gutlo o sa tanang panahon nagahimog sakripisyo o gipahinungod niya kini ngadto sa Ginoo ingon nga koral sa iyang mga sakop sa pamilya. Si Job buutan kayo. Pero mga igsoon unsa itong nakita dinhi. Di man nato na mga igsoon ikapanghimaka kay Ginoo man mo ang Dios magid mo nagpasiatab ana gani sa pananaw mga igsoon sa kontra sa Dios nga mao si Satanas nga ang iyang si Job nga iyahang tao buutan, matarong og mahadlokon sa Dios. Pero unsa may akusasyon mga igsoon nga nakapadulot ngadto kang Job. Miingon mga igsoon ang yawa ngadto kang sa Ginoo. Agi ana ba nimo na si Job? Nagmahimo ba siyang nagmahadlokon sa wala ra may bugat nga rason? Ihikap ang imong makamot, di ba tunglohon ka na niya. Ganong gitugutan man po dayon magigsuon sa Dios si Job, si Satanas nga si Job tandugon sa yawa. Nawala ang tanayang kabtangan sa diretso pagkasulti. Ang iya mga igsoon nga anak namatay. Unya si Job maigsuon gitaptan maigsuon og kabahong gikan sa 50 padulong sa lapalapa. Ang tubag maigsuon mao ni si Job dunay pagtuo, pero ang trabaho sa pagtuo ni Job maigsuon wala niya maigsuon gikumpleto. So ato makita diri ang pagtuo na ay obligasyon. Unsa may obligasyon nga na-miss ni Job? Mao maigsuon nga si Job siya sa iyang kaugalingon gibuhat niya ang matarong sa pananaw sa Dios, pero wala niya agaka ang iyang mga anak ngadto maigsuon sa pagkinabuhi sa pagtuo. Ang iyang mga anak maigsuon sige rang kahubog-hubog. Sige maigsuon nga tuwa sa kahilayan, nagsayaw, nag-inom, nagkaon. O ang iyang asawa di maigsuon wa kaila sa Dios. Nganuman, unsay gisulti siyang asawa sa panahon nga si Job maigsuon, nakatagamtam na maigsuon sa usa ka makalilisang maigsuon nga pag-antos. Giingnan maigsuon si Job sa iyang asawa, "Oy Job, magpabilin ba lang gyapon kang masinugtanon sa imuhang Dios? Tungluhan ang Dios nimo dayon kamatay." Unsa may makitang kamatuoran diri maigsuon? Si Job wala siya maigsuon nagmalampuson nga ang iyang mga sakop sa pamilya, ang iyang mga anak ug ang iyang asawa iyang matapok sa pag-ila ug pagrespeto ug pagkahadlok ug pagserbisyo ngadto sa Dios. Mao na nga mga igsoon gikinahanglan masabtan nato ang pagtuo kung magisgot tag kaluwasan way labot binuhatan. Pero sa diha maigsoon nga ikaw nakaangkon na sa kaluwasan, gikinahanglan masabtan nimo nga ang pagtuo nimo maigsoon gikinahanglang imong palihukon ilalom sa pagdumala sa pagtuo nga gihatag sa Dios diri nato. Mao na nga atong mabasa maigsoon sa Roma kapitulo
3 bersikulo 27 unsay giingon diri nan hain man ang pagpanghambog kini walay labot pinaagi sa unsa nga balaod sa binuhatan dili apan pinaagi sa balaod sa pagtuo pinaagi sa balaod sa pagtuo sa ato pa mga higala ang pagtuo usa kini maigsuon ka mga pulong nga nagdala sa dekalidad nga sistema sa kinabuhi nga di ay maigsuon ikaw nagsunod ni ana. Matod pa sa itong mabasa maigsoon sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 16, unsay giingon dinhi, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita ni Kristo. Kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Una ngadto sa mga Hudiyo ug usab ngadto sa mga Grigo. Versikulo 17, kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gikapadaya gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa naisulat ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. So sa ato pamaigsoon ang pagtuo nagalihok. Kung wala nimo gilihok ang pagtuo, meaning dili ka masinugtanon. Busa wala ka maigsuoy lugar sa mga ganti sa panalangin sa kinabuhi kung ang pagtuo nimo igsuon patay og ang nakapeligro kung ang imong pagtuo maigsuon wala makadawat di ay sa saad sa kaluwasan. So importante sa usa ka tawo nakasabot ka og unsa ang dagway maigsuon sa pagtuo. Mo na ha, balikan nato ang kaluwasan walay labot binuhatan. Apan human nga naangkon nimo ang kaluwasan nga libre nga usa ka gasa sa Dios, obligado ka nga muhimo sa tanang mga kalagdaan ilalom sa pagtuo tungod kay kini mao ang atong katungdanan isip nakadawat sa kaluwasan nga dayon. Ako maigsuon nga basahon ang Episo Kapitulo 2 versikulo 8 lahos ta sa 10 kay bias man maigsuon ug di ta mo lahos sa 10. Unsay giingon sa bersikulo 8, kay tungod sa grasya kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingon. Kini ang gasa sa Dios dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magapasigarbo. So tataw kay maigsoon nga ang kaluwasan wa tay labot ana. Madawat nato ang kaluwasan nga libre usa ka gasa pinaagi ra gyud mga igsoon sa pagtuo. Human nga atong nadawat mga igsoon ang maong kaluwasan nga walay labot gid mga igsoon ang atong kaugalingong binuhatan, diklaro mga igsoon sa bersikulo 10, kay kita ang iyang mga hamiling binuhat gimugna diha ni Kristo Hesus alang sa maayong mga buhat nga ang Dios kaniadto pa buot na nga kita kinahanglan magalakaw diha kanila. So atong nakita diri maigsuon nga ang gisulti ni Ginoong Hesukristo maigsuon sa Mateo Kapitulo 23 naghisgot kini sa duha ka side. Negative ug positive. So ang negative maigsuon diri mao nga sila nakatuyok-tuyok lang kanunay maigsuon sa financial ug mga material nga mga butang. Wala nila maigsuon hatagig pagtagad ang hustisya, ang paghukom, ang kaluoy ug ang pagtuo. O kanang tanan nga mga saad sa panalangin nga gikinabuhi, nga gikinahanglan sa kinabuhi sa tao, masagap nimo niining tulo ka mga butang nga namis maigsuon sa karaang kapanahunan. Ang hustisya, ang kaluoy ug ang pagtuo. O kining tanan mga igsuon maangkon sa usa ka tao bulto-bulto nga panalangin dili lamang dinhi ning kalibutana kundi hangtod pagani sa eternidad. Dinhilang tataman mga higala ug daghan kayong salamat. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan ug maayong hapon kanatong tanan. Kini nasab ang inyong higala ug alagad Pastor Elizar Iramis magapanamilit. Ang Dios magauban kanatong tanan.